Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanito. Atong ihalad kining santos nga misa lang sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug intensyon. Iampo ta ang atong mga pamilya, mga higala ug ang tanan gisaaran ta sa atong mga pag-ampo. Alang sa mga intensyon sa tanang mga pilgrims nga moanhi ug sa mga devotos ni Señor Santo Niño ug alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa purgatorio. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay paglingkod. Isugin mo ko sa iyong kamay na kiniaraon di saling lamang sa Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kakinasan. Ugadaig sa iyang mga dabo, kinikisay luta. Ginoo, Diyos langit nga hari, kinasamahan, makagagahong sa daran. Nagasimbag kang ilabi mo, nagapasalang kami kami mo, nagadaling kami mo, tungkol sa imo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kakinasan. Ginoo Hesu Kristo, magdamanan sa Ama. Ginoo Diyos, Cordero sa Diyos, na nagawang sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw na galingod sa tuo, sa Amahan dawatan ang among pangako.
magkakita sa kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labihan lang doon. Oh, handsome Cristo, umasa Espiritu Santo, ihasa imaya sa Diyos Ama. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa ato pa sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili man ako makahimo. Dili man ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, o gibuhat ko hinuon ang dautan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat niini, kundili ang sala nga ania kanako. Busa nasayran ko kining usa ka balaod nga sa higayon nga gusto akong magbuhat sa maayo, ang dautan hinuon ang akong mabuhat. Sa akong kasing-kasing, nakagusto ako sa balaod sa Dios. Apan aniya usab kanako ang usa ka kinaiya nga sukwahi sa balaod nga nagustuhan ko, ug kini nagulipon kanako sa balaod sa sala nga aniya sa akong lawas. Pagkaalaot ko gayud, kinsabay mo luwas kanako gikan ining lawas nga nagyudyud nga nako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tudloi ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Tudloi ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Tudloi ako sa kaalam o kahibalo, kay nagasalig ako sa imong kasuguan. Maayo ikaw og manggihatagon, tudloi ako sa imong
kasuguan. Tuloy ako sa iyong mga balaod, O Ginoo. Maghupay unta ka nako ang imong kaluoy, sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata ka nako ang imong kaluoy aron ako mabuhi, kay ang imong balaod akong kalipay. Tuloy ako sa iyong mga balaod, O Ginoo. Dili gayud ako mahikalimot sa imong mga sugo, kay pinaagi kanila gihatagan mo ako og kinabuhi. Imo ako luwasa ako, kay gipangita ko ang imong kasuguan. Tuloy ako sa iyong mga balaod, O Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoo Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kini. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Simayaw ni ka, O Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, inigkakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan, moingon dayon kamo, muulan dili madugay, ug muulan gayud. Ug sa pagkamatngon ninyo sa habagat nga naghuros, moingon kamo, muinit karon, ug muinit gayud. Mga tigpakaaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan ining panahona? O nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton? Kung may mukiha kanimo, paningkamot sa pakiguli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya taralon ngadto sa maghuhukom, ug itugyan kaniya ngadto sa pulis, ug ibalog ka sa pulis ngadto sa bilangguan. Timan-i kini, dili kagayud buhian, hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, Kristo. Sumayng hapon, mga igsoon ko diha ni Kristo. Sa atong panahon karon mga igsoon, dali na kaayo mo detect o mo predict o kondisyon sa panahon, dili ba? Adunay mga teknolohiya nga gigamit ang mga meteorologists para dali na masayran ang kondisyon sa atong panahon. Kung doon na gani umaabot nga bagyo, layo pa gani ang bagyo, pwede na ma-forecast asa kini moagi. Dali na usab mahibaw-an kung unsa ang gikusgon sa maong bagyo o unsa kalapad, unsa kadako ang maong bagyo. Apan niadtong unang panahon, mag-agad ra gyud sila sa mga gitawag og
mga signs o mga ilhanan nga ilang makita sa palibot. Kung baga gani ang panganod, itom ang panganod, but pasabot, moinit, muulan. Kung wala gani panganod, bisan gamay, but pasabot, init. Kay way mo sa lipod sa adlaw. No? So mausap ka na sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Wala pa man sila yung mga technology nga pareho sa atong panahon karon, so mag-agad ragayod sila sa mga signs nga ilang makita sa ilang palibot, no? Ang ilang mag-uuma ug mga mangingisda mutan-aw ra sa langit, no? O ila i-feel ang direction sa o gikusgon sa hangin ug makahibalo na dayon sila kung muulan o muinit. Siguro hangtod karon ingon ana gihapon ng uban, no? No, sa Ebanghelyo, si Jesus maingon sa katawhan nga sila mga ipokrito, mga tigpakaaron ingnon, kay makamao silang mutan-aw mubasa sa mga signos o mga signs o mga timaan sa langit ug sa yuta, apa napakya sila sa pagtan-aw sa mga signs o timaan nga nahitabo sa ilang panahon. Ang pangutana mga igsoon, unsa man kining mga timaan o mga signs nga wala nila mailhi, makita diha sa ilang panahon. Mao kini ang mga timaan nga nagpamatuod sa mensahe ni Jesus isip Mesiyas na pinadala sa Dios. Tungod kay sa pag-ani ni Jesus mga igsoon, duna siya dala nga mga signs, doon na siya gihimo nga mga timailhan nga nagpamatuod nga siya ang anak sa Dios. Ang mga Hudiyo, hilabi na ang mga leader, no? Ang mga Pariseo, ang mga eskriba, nakahibalo sa mga timaan nga dala ni Jesus, nga dala sa Mesiyas, no? Tungod kay dugay na kining gitagna sa mga propeta sa balaang kasulatan. Nadungog nila ang mensahe ug pagsangyaw ni Jesus. Nakita sab nila ang mga milagro, mga timaan nga gibuhat ni Jesus. Apan tungod sa ilang pride, pagkamapahitason, tungod sa ilang prejudice sa atong Ginoong Hesukristo, no? Wala sila mutuo, nagpakabuta, nagpakabungol sila sa mga timaan nga nagpamatuod na si Jesus mao gayud ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Daghan kanila ang gahi kayo kasing-kasing ug wala naminaw sa tawag ni Jesus sa pagbag-o sa ilang kinabuhi, sa pagbag-o sa ilang kasing-kasing ug pagbalik ngadto sa Ginoo. Nga mga igsoon, kining maong mensahe sa atong ebanghelyo karon, dili lang ni para kanila sa ilang panahon, kundi para usab kanato sa atong panahon karon, no? Makabuluhan gihapon kini sa atong panahon karon. Bisan tuod, gidawat na nato si Jesus sa atong kinabuhi. Gidawat na ba ninyo si Jesus sa inyong kinabuhi, inyong manunubos o inyong Ginoo? Gidawat? Wala. Very good, no? So, apan, bisan pa man gidawat nato si Jesus sa atong kinabuhi, ni ataro, ni simbata, ni tuota sa Ginoo, ang pangutana, nagpabilin gihapon, aduna ba kini epekto sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi isip usa ka sumusunod ni Kristo? Duna ba'y epekto kining atong giingon nga pagdawat nato kang Hesus sa atong kinabuhi? Duna ba'y epekto kining bunyag nga atong gidawat, kining atong pagka-Kristiyano sa atong kinabuhi? Duna wala. Very good. No, doon nagi pinadungog, doon na naagi epekto, no? Pero kaabot sa eleksyon, unsa man ay kalimtan sa ang pagka-Kristiyanos. Igabot sa trabahoan, kalimtan sa ang pagka-Kristiyanos, pagkasumusunod ni Kristo. Inigadto silingan, kalimtan sa ang pagka-Kristiyanos kay lami man ang chismis. No? Diha sa Ebanghelyo, si Jesus mihatag og usa ka ehemplo nga sa dili pa kuno kita mo atubang sa hukmanan, unsa kuno buhaton, kinahanglan makighusay una kita sa tao nga nagkiha kanato
Kay dili gyud tabuhian hangtod dili nato mabayaran ang katapusang sentimo o sa kadako nga sa atong multa. No? Nga sa ato pa moabot gayud ang takna nga matag usa ka nato moatubang gayud sa hukmanan. Asa man nga hukmanan mga igsuon? Sa atubangan sa trono sa Dios. Pagahukman gayud kita sumala sa atong binuhatan ining kinabuhia. Apan gipahinumduman kita ni Jesus nga samtang wala pa kita sa hukmanan o samtang nagpaabot pa kita sa adlaw sa paghukom, aduna na kita'y buhaton niining kinabuhia. O kana mo ang paghinulsol sa atong mga sala, ang pagbag-o sa atong kinabuhi, o pagsunod sa kabubuton sa Dios. Nga ato nagayong puy-an mga igsuon ang atong bunyag, nga atong gidawat. Nga dili lang hangtod sa itong baptismal certificate, Kristiyanos ka. Dili lang hangtod sa pangalan, Kristiyanos ka. Dili lang hangtod diri nga nisimba ka, Kristiyanos ka. Kung dili bisag asa pataibutang sa Ginoo, bisag naa pa ka sa CR naglingkod sa imong trono, Kristiyanos ka. No? Doon na kuno ikausa si Santa Teresa de Avila na libang, tanan manggid kitang tao malibang, hasta ang mga santos malibang sada sila. Nunya si Santa Teresa de Avila samtang nalibang nagsigig ampo. Nya nagpakita niya ang yawa, gibugal-bugalan siya sa yawa. Kuyawa gud nimo, bisang naa ka diha sa CR, ampo lang gihapon ka. Kamo sa iyong buhaton mag-CR, mag-cellphone. Say matagak ng cellphone si Inidoro. No? Magunsa maghinuktok si wala tay buhaton. Pero si Santa Teresa nangadji gihapon. Nya usay tubag ni Santa Teresa sa yawa, ang mugawas sa akong baba alang lamang sa Dios, ang mugawas sa akong lubot para nimo yawa ka. Amen. So bisag asa ta kinahanglan atong puy-an ang atong pagka-Kristiyano. Dili unta kita mahisama sa mga tao sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Oo, nakakita sa mga timaan, apan nagpabiling gahi ang kasing-kasing, nagpakabuta o bungol sa pagpaminaw sa mensahe ni Jesus. Ang mga pulong atong nadungog sa matag simba nato mga igsuon, mahimo unta nga mga timaan, mga signs, nga mag-remind ka nato kanunay sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Dili lamang hangtod diri, kundili sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Amen. Manindog ta para sa pagampo sa katilingban. Ang Ginoong Hesus nagsulti kanato sa pagbantay alang sa adlaw sa iyang pagbalik. Mudangop kita ngadto sa amahan diha sa pagampo. Moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami, nga ang simbahan mutubag sa tawag sa pagkabig ug sa pagbag-o. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga tao nga may maayong kabubuton, hiniusang maghago aron maundang na ang gubat ug ang pagdumot, ang pagpanlupig ug ang inhustisya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga mas makaamgo kita sa presensya ni Kristo diha sa mga kabus ug sa mga manag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton mahatagan og kusog ug paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayaw sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan, o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkareliyoso o pagkapari, ilabi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang atong mga kahigalaan ug mga paryente nga nangamatay na,
makasinati sa walay katapusang kalipay uban ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom nga Dios, pamatia ang among mga pag-ampo, abliha ang among mga mata sa imong presensya, diha sa tanan libot kanamo. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton nunta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa gidawaan sakripisyo gikan sa imong mga kabut alang sa bagay o paghimayo sa iyang ngalan alang sa nagkapuslalas tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa mga mahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagsaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himoa kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasat kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadyang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa paganhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa, ug duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos ng Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto sa iya mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabaraw, si Kristo bumalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita sa samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ingalian, ang kakumog kang himaya, ang sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Cordeiros a Deus, nanawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy Cordeiros a Deus, nanawatan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, hatagin kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay mabalawad kanimo, kapalipabulong lamang o mga ayaw ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugol ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag aniya kauban kanako, ug himpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, sa mga amahan, ining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam ug sa grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga malalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangup kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi simong larawan nga milagroso, dinhin ining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga, kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangup kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami simong kinaadman, tudlui kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlawa, sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo, amo silang itumong. Sa among mga pulong, may tungod lamang kanimo. Sila maghisgot sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila, tungod lamang kanimo.
Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi among salabutan, inita nga among kabubuton, linisa among lawas, santusa nga among kalag, buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magbadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabilantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggi hatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaagop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kaming makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapainubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayon sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta makalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, o mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga modol kami kanimo, uban sa mapabusanong pagsalig. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Sa takna, sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Sa kapakyasan, sa mga laraw ug gilauman. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Kung ang tanan mubiya kanamo, ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Diha nga magtugyan kami sa mong kaugalingon, ngadto sa malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Kung kami masakit og among ulog mga kamot, dili na makabuhat og kami maginusara. Kung bation kami sa kasuko, ug ang mong krus makapapungot kanamo. Sa kanunay sulay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod o sa tanan namong kaalaot. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo, pagtuktok o gablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Diyos nun nga gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong sa buhat, nga diligid kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himoa o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gid ikaw mubiya sa pag-amuma kanila, nga imong giligon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagruso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga among mga pag-ampo, makatandugunta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom,
tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiang among mga pag-ampo, o ipadala ka namo ang kalipay o ginabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!